Mangaigsoon ko diha ni Kristo. Happy Piesta kaninyong tanan. Biwa mahal nga Birhen sa barangay. Pakpakan nato ang atong mahal nga patrona. Mapasalamaton kita ug dako sa Dios tungod kay bisan ani apekta sa pandemya. Gihatagan gihapon tani og kahigayunan nga makasaulog sa piyesta sa atong mahal nga inahan. Wala tay kumbira sa lamesa sa balay, pero aduna tay kumbira sa altar sa Dios dinhi sa simbahan. Ug kini igo na kaayo para kanato. Ang pagpasidungog sa atong mahal nga patrona, sa atong mahal nga inahan, mao'y dako nato nga kalipay. Sa atong kinabuhi, mangita manggidtag inahan, dili ba? Labi na gyud kung naata sa kahadlok, labi na gyud kung naata sa kasakit. Ang mga kamot sa usa ka mapinanggaong inahan, mao'y dako nato nga siguridad. Ang mga kamot sa usa ka inahan, mao'y pinaka epektibo natong tambal. Amen. O pakpakan nato ang tanang mga inahan. There is an inspiring quotation ascribed to the Dalai Lama that says, "Our prime purpose in this life is to help others. And if you can't help them, at least don't hurt them." Ang naguna natong katuyuan ning kalibutan mao ang pagtabang sa uban. Ug kun dili mangani ta motabang, dili lang pod unta nato sila pasakitan. Mga igsoon, kini nga pahimangno angay nga ihatag sa mga tao nga sama og kinaiya sa mga Pariseo diha sa Ebanghelyo karong adlawa. From the Gospel of St. Luke, chapter 6, verses 1 to 5. Ang mga tinunaan ni Jesus giabot og kagutom sa ilang pagsunod-sunod sa ilang magtutudlo. Busa nangutlo silag mga uhay sa trigo ug human kusukusua sa ilang mga kamot, gikaon nila ang mga lugas niini. Ang mga Pariseo nga nakakita kanila dali nga nakasaway sa ilang gibuhat, imbis nga maluoy ug mutabang sa mga tawo nga gigutom, ila na hinuon nga gisaway ang mga tinun-an tungod lang kay nangutlo silag mga uhay sa trigo sa adlaw nga igpapahulay. Para kang Hesus, ang maong pagsaway dili gyud angayan tungod kay niing maong sitwasyon nga adunay kalisod ug kagutom. Ang balaod nga nagdili pagtrabaho sa adlaw nga igpapahulay dili na angay ipatuman. Ang Dios mismo nga maoy tuburan sa tanang balaod, dili magobliga sa tao nga mutuman sa balaod nga dili na makaayo ug makatabang sa iyang kahimtang. Mga igsoon, karong panahuna, aniya kita taliwala sa pandemya ug daghan sa atong mga kaigsuonan ang naglisod. Kulang sa pagkaon tungod kay nawad-an ug panginabuhian. Panahon kini sa pagtinabangay, dili sa pagsinawayay ug dili sa pagbinasulay. Kung makita nato nga galisod ang atong silingan, ato kining tabangan. Dili nata maghulat nga pangayuan pa o pamayluan pa. Let us be sensitive to the needs of other people, especially the poor. Daghan kanila maulaw mangayo, maulaw muhangyo,
mao nga mas maayo pa, kita na lang ang mo-offer og tabang. Usahay ra ba? Imbis nga mutabang, ato pa Hinuong sawayon ang naglisod ng kaigsuunan. Pasagdi na sila kay mga tapulan. Maunay resulta sa mga tao nga bisyoso. Gaba na nila kay di man kamao mag-ampo, di man musimba. Dili na lang unta ita musultig ingon ani. Kung dili ta gusto mo tabang, hilom na lang. Ayaw nagsigig panaway sa uban. Ang mahal na birhen sa barangay, nga atong gipasidunggan karong adlawa, magpahinumdum natong tanan, nga usa lang ang atong barangay, usa lang ang kalibutan nga atong gipuy-an. The world is our common home. Mga igsuon kitang tanan, usa lang ang atong langitnong amahan, ug usa lang ang atong langitnon nga inahan. Isip mga igsuon, kinahanglan abtik ta nga mubati sa kahimtang sa mga naglisod tang silingan. Sama ni Maria, nga dali ra makabantay sa panginahanglanon sa uban. You remember what happened in Cana. Siya ang unang nakabantay sa kadaghang bisita. Siya ra ang nakabantay sa dakong panginahanglan sa bag-ong kinasal. Gani mga igsuon, ang mahal nga birhen, malimot sa iyang kaugalingon kung makita niya ang laing tao nga nay panginahanglan. Kini ang iyang gibuhat sa iyang paryente nga si Isabel. Siya mismo nagsabak sa una pa yung higayon. Apan nalimta niya ang iyahang kalisod tungod ug alang sa iyang paryente nga mas nanginahanglan. Mga igsuon, ang birhen sa barangay, magdasig ka nato karon nga magtinabangay. Dili mahimo nga mopiyong ta sa atong mga mata sa panginahanglan ug kalisod sa uban. Abi ninyo sa pagluwas ug laing mga tao, basin iluwas nato ang atong kaugalingon. Di ko malimot sa istorya aning ilaga. Piborit na ko aning istorya ha. Kining ilaga sa kaadlaw nakakita siya sa tagbalay nga nagbitbit og mouse trap. Tarantar siya, mouse trap god. Para iya gito. So tarantar siya na buang siya gandagan sa balay na ngayog tabang dito sa silikod. Dito ako bang mananap? Dito ang manok, ang baboy, ang baka. Tabang, tabang, tabang. Ang mga mananap ubani won buang suri ilaga ah. Tarantar man. Tabang, tabang. Nay mouse trap, nay mouse trap. Sus, pagkadungog sa laing mananap, ikantyawan pa Hinuon siya. Wadya mo tabang. Unsa may labot na mana, imor ng problema. Niingon ang manok. Katawa po nagbaka, hashtag baboy. Sige, bugal-bugal niya. Abi ninyo pagkagabi eh. Law nga kagabi o, nimpaka ang mousetrap. Plak! Bangon ang asawa. Nalipay siya kay impas na kang ilagaa ka. Sus, yung giadto, yung itanaw kung naunsa ng ilaga. Sus karon pagkuan kay ang bitin man di ay may napaakan sa mousetrap. La nga bitin pagduol sa asawa gituhak ang asawa sa iyang kamot. Agoy pagkaugma gihilanta na ang asawa, wa nakabangon. Ang bana naluoy mas iyang asawa, kay di naman gana mukaon. Giihaw niya ang manok o gilat-an ang manok kay ang sabaw ipainom sa iyang asawa nga nagluya. Impasag mano. Ning grabe man ang asawa. Di ang mga silingan, ang mga parinte sa laing lugar, miad tumiduaw niya. Kay nagluya lagi yung tao, naggrabe. Naguol ang bana. Unsa ipakaon ang dahang bisita. Giihaw ag baboy. Tiurok ag baboy. Patay. Oh. Namatay man yung asawa. Karon, paglubong na, daghan yun ng uban. Magpakaon nun yun. Di maigo, ginagmay nga kaon. Ag baka mag-iihaw. Patay ang baka. Ag ilaga dito sa suok,
Nakita aning tanan, naglingo-lingo ang ilaga. Ingon siya, sus, kung ila pa lang kong gitabangan, dili unta sila maihaw tanan. Mga igsoon, it's a very simple story ba nga? Di ko malimot ba? Because it says something about us. Dagang higayon, di man ta magpakabana ba? Dagang higayon, di man ta mutabang ba? Pero, gipainumduman ta sa ikaduhang pagbasa karon. Kung kita magtagad lamang sa mga dato, niya magpasagad ta sa mga pobre, makasala ta. Niya inanarabad yung kasagaran na to. Maayo tagpagbati sa mga dato, sa mga naahan, sa mga pobre nga nanginhanglan Hinoon, di ta mutabang kaayo. Di na tumayuhon pagtagad. Bali, di ba? Ang bisnaay nas nanginhanglan, gamay ra itong itabang, ang dato nga nanayaha, dako ang atong pagtabang. So, unsa may ato'y kasultis itong kaugalingon? Ang Ginoo umiingon, nakasala ka mo. Pinagipay nung dumansad ta, ang mga pobre, adunay dakong luna sa kasing-kasing sa Diyos. Ug naa sila'y giandam para kanila dito sa iyang ingharian. Ngayon, ang mahal nga birhen, magdasig unta ka natong tanan, na maghupot o kasing-kasing na dunay pagbati para sa uban na naglisod. Biba, birhen sa barangay! Biba! Pakpaka na to ang mahal nga inahan!